morning, maayong buntag kaning tanan mga kamisyon. Na quick message lang ug gusto po ko nga mo deklara pag-ampo nimo karon. Nagtuo ko nga Dios nakakita sa imong sitwasyon karon ug nakita niya imong pagpanginahanglan. Ang Bible nagsulti makaigsunan, whatever you ask in prayer, believe that you will receive and you shall have it. Na karon makaigsunan, ang importante nimo na kay seryoso nga pagtuo na sa Dios ang tanang butang posible. Mutuo ba ka nga posible ang tanang butang diha sa Dios? Karong orasa ihatag ang imong kasing-kasing sa Ginoo. Ibutang ang imong kumpiyansa sa Ginoo. Ang imong pagsalig wala sa butang, wala sa imong abilidad, wala sa imong mga resources, apan naa sa Dios mismo. Kaayuhan ba imong gipanginahanglan karon? Unsa imong kinahanglan karon sa imong pagpanginahanglan? O unsa nga kahimtang ug sitwasyon nga ikinahanglan kasulbaran? Sa Jesus ang kasulbaran. Ingon sa Jesus, siya ang dalan, kinabuhi ug ang kamatuoran. Sa Jesus ang paagi, siya ang dalan sa kasulbaran, sa kalinaw, kauswagan, kaayuhan. Sa Jesus ang tanan. Kaya ang tanan nagsugod niya, o ang tanan naan niya, o ang tanan gikan niya. Igsoon ko higala, hinumdumi kay gihugma kas Ginoo. So nini orasa akong deklarasyon nga ang kasulbaran sa imong problema o kaayuhan sa imong balatian, tubag sa imong pag-ampo, ihatag sa Ginoo karon in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I speak healing right now. I decree and declare miracle of healing and provision to supply all your needs in the name of Jesus. Panalaginan sa imong negosyo, ang imong trabaho, imong panimalayang pamilya, kaumahan, mga tanong, mga kahayupan in the mighty name of Jesus. Akong gipadlong ang mga dipor in the name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat Lord Jesus, tubag sa mga pagampo ng tanang butang posible diya kanimo sa tanan nga mituo kanimo. I-bless ako igsuon nga naminaw karon. Ako igsuon nga nasa sitwasyon nga sa pagpanginahanglan, balatian man, kagulyang o kagubot siyang panimalay. Right now, Father, I speak your peace upon them, the anointing of the Holy Ghost, the fruits of the Holy Ghost upon their household right now in the name of Jesus. Peace and joy of the Holy Ghost upon them right now in the name of Jesus. Thank you, Lord. Salamat sa tubag sa mga pagampo. Glory and honor belongs to you, Lord, in Jesus' name. Amen. God bless you. O gamay yung buntag na itong tanan. Bye-bye.